atong paliton. Magkahiusag gihapon ng tibuok panimalon. Bisan pa sa lisod nga atong giatubangan, maoy kusog sa kasing-kasing nga atong giatiman. Matagbuntag sugdan ug bagong paglaom, ang kugihan nga kasing-kasing dili mapakyas sa paglaom. Hinay man ang lakang padulong sa damgo, matuman ang tinguha pinaagi sa atong damgo. Ang paningkamot dili gayod kawalan, matag singot adunay maayong padulngan. Ang gugma sa pamilya lig-on nga saligan, maoy kusog na dili gayod mapulihan. Sa matag adlaw adunay kahayag, ang paglaom kanunay magpabiling hayag. Magtinabang ay tanaw walay kahadlok, kay ang kaugmaon atong maabot. Matag adlaw adunay bag-ong kahigayonan, magpadayon tauban sa lig-on nga baruganan. Ang paningkamot maoy dalan sa kadaugan, paglaom ug gugma maoy atong kabaskugan. Bisan gamay ang hinay-hinay nga abot, mosidlak gihapon ang damgo nga giandam sa Ginoo. Ang kugihan kanunay adunay bunga, mupadayon tanga puno sa paglaom ug saya. Magtinabang ay ta sa matag higayon, kay ang panakiusa maoy labing maayong tubag karon. Ang gugma sa pamilya maoy kusog sa dughan, maoy magdala nato sa mas hayag nga kaugmaon. Padayon lang bisan nun sa ang kausaban, kay ang pagtumaghatag kusog sa kinabuhi nga lig-on ug kusgan. Atong damgo atong maabot pinaagi sa paningkamot, kalipay ug kalinaw maoy atong ganti sa paningkamot. Presyo sa kinabuhi mo sa kamanusahay, apan ang paglaom dili gayod mauwag tang kanunay. Magkupot ta sa damgo uban sa pagtuo, kay ang kaugmaon naghulat sa ato. Bisan unsa pang agit nga moabot, atong barugan ng tanan hangtod moabot. Ang panahiusa maoy atong kusog, padayon ta hangtod moaligon ng kusog. Presyo sa kinabuhi dili makabukan, kay ang paglaom dili gyud mabukan. Maglakaw tanga puno
nga kadaugan, pinaagi sa kamatuoran. Matinod anong kinabuhi, nagdalag kadungganan. Matag maayong buhat, adunay bili, naghatag kahayag sa kaugmaong buhi. Pagka matinod anon maoy atong giya, nagdanag sa dalan, matagbuntag kanila. Mataglakang puno sa paglaom, nagdala sa malinaon nga kaugmaon. Og padulong ang matinod anong pulong, adunay gahom, nagpuno sa dughan ug ligon nga paglaom. Matag saan tumanon sa kasing-kasing, naghatag kalipay nga magpadayon og mulingling. Pagkamatarong atong kupoton, maoy suka sa atong kaugmaon. Ang respeto ug gugma maguban, nagpatunhay sa ligon nga katilingban. Tinuod nga kadaugan, matinod anon nga dalan, nagdala og kalinaw sa matag panimalay ug katauhan. Pagka matinod anon atong awiton, masanag nga kaugmaon atong maangkon. Dili sugdo ng kalampusan sa kadagan sa bahande, kun dili sa kasing-kasing nga matinod anon ug adunay bili. Matag pulong, matag buhat, adunay kahulugan. Maoy pundasyon sa ligon nga kaugmaon sa tanan. Barog na adunay prinsipyo ug pagrespeto, maoy dalan sa tinuod nga kadaugan ug maayong ehemplo. Kung limpyo ang huna-huna ug tinaw ang tuyo, mosanag ang dalan nga puno sa paglaom ug gugma lang kaninyo. Kamot sa kamot, magkahiusata, pagkamatarong atong ipadayon sa matag higayon na. Kayang tinuod nga kadaugan dili mawala, kung ang gugma ug kamatuoran magkuban sa kanunay ug sa pamilya. Matagadlaw adunay bagong higayon, pagbuhat ug maayo sa tanang panahon. Ang maayong panigingnan magpabilin, naghatag paglaom nga gikan sa atong kasing-kasing. Kasing-kasing limpyo puno sa pagtuo, naghatag kusog sa matag pangandoy ninyo. Matag paningkamot adunay bunga, kalipay mo abot sa matag pamilya. Pag-alagaduban sa tinuod nga gugma, naghatag kahayag sa matag pamilya. Matag lihog adunay katuyoan, nalang sa malinawon nga kaugmaon sa tanan. Tinuod nga kadaugan atong maangkon, kung ang kamatuoran natong pundasyon. Magpadayon tauban sa paglaom, padulong sa masanag nga kaugmaon. Kamatuoran ug gugma magguban kanunay, pagkamatinod danon magdanag sa kinabuhing hamugaway. Pagkamatarong atong panalipdan, maoy dalan sa tinuod nga kadaugan sa tanan. Tinuod nga kadaugan, matinod anon nga dalan,
Pilipino nagdanag kanunay, kasing-kasing ligonog nagpabiling hamugaway, mataglakang puno sa pagtuo, padulong sa masanag nga kaugmaon ninyo. Yeah, yeah, yeah. Matag buntag bagong kahigayonan, naghatag kusog sa matag panimalay ug katawan, paningkamo tugog mamagkuyog, nagdala sa kalampusan nga sa ligon ug tinuod. Kamot sa kamot magtinabangay, panagiusa magpabiling likon kanunay, matag pahiyom naghatag kadasig, nagdasig sa damgo nga sa kalipay magpasagitsit. Sa matag adlaw adunay kahayag, paglaom sa dughan magpabiling hayag, pagtuo og kusog magkaubad, mau'y giya sa masanag nakaugmaon sa tanan. Paglaom sa Pilipino, awit sa katawan, nagdanag sa dalan sa matag panimalay ug kabanay, magkahiusa ta sa gugma ug pagtuo, kaugmaong masanag atong maangkon ninyo. Yo, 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 yo. Bangon Pilipino, pusog ang kasing-kasing, matagadlaw adunay bagong panalangin, ang paglaom dili mapalong sa panahon, kayang gugma nagdala sa kaugmaon, paningkamot ug pagtuo magkuyog sa dalan, matag maayong buhat adunay kapuslanan, kamot sa kamot walay mabiyaan, kayang panagiusa mauyatong kuskano katilingban, bisan laing-lain ang atong gigikanan, usa ang tumong malambuong kaugmaon sa tanan, paglaom respeto ug pagtinabangay, maoy bahandi sa matag Pilipinong kinabuhi kanunay. Ang pamilya maoy ligon nga haligi, naghatag pusog nga walay ikatande, matag dambo adunay kahayag, nagbuka sa kaugmaong malinaon ug gayag, matag kabatanunan adunay pangandoy, kahibalo magdala sa kahayag nga magpadayon, pagkatunog kugihan magkuyog, kalampusan mo abot nga sa tanan, magpadagay-day ug tinuod, matag mag-uuma ug matag mamumuo, nagatag inspirasyon sa tibuok nasod ninyo, matinudan ng buhat adunay bunga, kalipay mo abot sa matag pamilya, paglaong sa Pilipino dili mapalong, musa na kini sa matag generasyon, panagiusa atong ipadayon, padulong sa masanag nakaugmaon, paglaom ug gugma magpabiling buhi, panagiusa magdanaguban sa matag ngiti, pagtuo og kusog atong kupoton, kay kalampusan atong maan, paglaom sa Pilipino, awit sa katawan, nagdanag sa dalan sa matag panimalay ug kabanay, magkahiusa tauban sa paglaom, masanag nga kaugmaon atong maangkon karon. Bayanihan mo balik sa matag baryo, naghiusang kasing-kasing puno sa kadasig ninyo, kamot sa kamot magtinabangay, kusog sa katawan magpabiling buhi kanunay, matag silingan usa ka pamilya, naghatag kusog og tinuod nga paglaom nila, matag pahiyom nagdala kalipay, nagdasig sa tanan sa pagtinabangay, kung magkahit
magpabiling buhi sa atong mga mata. Matag kasing-kasing, puno sa kadasig, kalinaw ug kalipay sa tanan nagpasagitsek. Bayanihan atong ipadayon, panaghiu sa maoy lig-on nga pundasyon. Kamot sa kamot, walay biyaan, masanag nga ugma atong maangkon sa tanan. Bangon amigo, panahon na sa lihok, panaghiu sa mawang atong kusog. Kamot sa kamot, walay mabiyaan, kada pahiyom nagadag paglaom sa tanan. Kung adunay usa nga nakinahanglan, ablihiyang kasing-kasing ihatag ang tabang matag maayong buhat. Adunay bili, nagpukaw sa gugma nga magpabiling buhi. Bayanihan dili lang pulong nga isulti, kinibuhat nga puno sa pagkamatino daanon ug bili. Kung magkahiusa ang matag barangay, masayag ang ugma sa tibuok nasud kanunay. Matag panimalay, magdinabangay, nagkahiu sa uban sa gugma kanunay. Mataglak ang puno sa paglaom, nagdala sa malinawon nga kaugmaon ug padulong. Ang panaghiu sa maoy atong bahandi, naghatag kusog nga walay ikatandi. Matag kamot adunay katuyuan, pagalagad dalang sa katawhan. Matag adlaw adunay kahigayonan, pagtabang sa uban maoy kalipay sa dughan. Kasing-kasing puno sa pagmahal, nagdalag sa kaugmaong talagsaon ug labing mahal. Bayanihan magpabiling buhi sa matag henerasyon ug matag dapit nga puno sa panaghiusa atong panalipdan, maoy kusog sa atong nasudno, kaugmaon sa tanan. Paglaom ug gugma, mag-uban kanunay, panaghiusa magdanag sa matag adlaw nga hamugaway. Magkuyog ta sa mayong tumong, kalinaw ug kalampusan nga atong maangkon karon. Bayanihan atong ipadayon, panaghiu sa maoy lig-on nga pundasyon. Kamot sa kamot, walay biyaan, masanag nga kaugmaon atong maangkon sa tanan. Nagsugod pag-usab ang atong panimalay, paglaom sa dughan nagdanag kanunay. Magkupot ta sa gugma nga walay paghunong, magkauban ta hangtod sa bagong pagsubang. Matag kahoy mahimong lig-on nga balay, matag pahiyom maghatag kusog kanunay. Kamot sa kamot magdinabangay, magmalipayon ta sa matag adlaw. Ang tinuod nga puloy anan puno sa gugma, pagkatiman sa pamilya maoy dakong bahandi. Bisan asa ta magkahiusa, kalinaw ug kalipay atong madala. Bag-ong panimalay atong tukoron kanunay, puno sa paglaom ug maayong damgo kanunay. Ang panaghiusa ligon nga haligi,
Dili ang bongbong ang tinuod nga balay, kundili ang gugma nga nagpabiling buhi kanunay. Matag pahiyo mo sa kabagong sugod, matag pagkinabang ay usa kada kong tubod. Gamot sa kamot, walay biyaan, magkahiusa ta sa tanang kahimtang. Matag kahabo, adunay gante, matagdang gumahimong tinuod sa ulahi. Padayon sa lakang, ayaw paghunong, paglaom sa dughan kanunay mo subang. Ang pamilya maoy labinda ko nga bahande, maoy panimalay nga walay katapusan og bili. Kahayag misulod sa matag bintana, paglaom misidlak sa buntag panagana. Pag-iusa nagdala sa atong kaugmaon, kadasig ug tinguha maghatag kaluwason. Matag adlaw mo abot ang bagong higayon, nagkahiusa ta sa tanang panahon. Ang kasing-kasing sa pamilya, ligon ug buhi, gugma nga nagkupot sa matag panimalay. Diri ang damgo atong tukoron, pag-usab paglaom sa dughan, magpabiling hayag. Mataglakang puno sa kadasig, padulong sa kaugmaong malinawan ug hayag. Bagong panimalay, puno sa kalipay, paglaom sa tanan, magpabiling buhi kanunay. Magkuyog ta hangtod sa unahan, kayang gugma maoy atong tinuod nga kapuy-an. Bisan asa ta magkahiusa, ang paglaom kanunay magpabiling buhi. Pamilya ug gugma atong saligan, maoy kusog sa matag kaugmaon. Naghiusa katawhan sa usa ka kaugmaon, misidlak gugma matag panahon. Milingaw kasing-kasing kalipay, nagpabiling kahayag kaugmay. Subang gihapon ang hayag nga adlaw, paglaom sa tanang nagpadayon kanunay. Magtinabang ay ita sa matag higayon, mag-iusang tanan lang sa kaugmaon. Bisan nabasa ang atong dalan, ligon gihapon ang kabubuton. Ang panakiusa sa lungsod, kusog nga diligyod mapukan. Magbangon tanga, puno sa paglaom ug tinuod nga tuyo. Kayang kalinaw ug gugma maoy atong likon nga pundasyon. Ang kamot sa usa, kusog sa tanan, magtinabangay ta sa tanang kahimtang. Matagbalay atong tabangan ug atimanon, paglaom ug gugma atong ipadayag ug ipadayag. Human sa ulan, mosidlak ang adlaw, bagong kusog sa kasing-kasing muhalaw. Ang pagtuo, magpapiling ligon ug tinuod, mas hayag ang ugma nga atong gilaom ug giandam. Baha mo agira, ayaw ka balaka, kayang paglaom magdanag kanunay. Mag-iusa kauban sa gugma
Matag silingan kusog sa tanang sulod. Gugma mo abot sa matag panimalay. Kalipayo pa nakiusa magpabiling buhi kanunay. Matagla ka nga dunig bagong kahayag. Paglaom sa dugan magpabiling hayag. Ang pagtuma o'y giya sa dalan. Padulong ka sa malinawon nga kaugmaon. Ang kusog sa katawan dili gyud mapilde. Kay gugma sa kasing-kasing magpabiling buhi. Magkupot ka sa atong mga damgo. Kay kalampusan na niya sa unahan nato. Paglaom magpabilin bagong buntag kanunay mo abot sa aton. Magtinabang ay hangtod sa katapusan ug magmalipayon ng matag kaliwatan. Walay unos nga dili mo labay. Ang paglaom magpabiling nagdanag kanunay. Kamot sa tanan magtinabangay. Hangtod ang kalipay atong maangkon. Moagira kusog magpadayon ng panakiusa atong lingkod nga pundasyon. Paglaom og gugma atong awiton. Kay mas hayag ang kaugmaon nga atong maangkon. Nga atong maangkon. Matagbuntag kusog ang paningkamutan. Pagpaningkamot nagdalag kalampusan. Matagsingot adunay ganti. Masanag nga ugma atong mabati. Hinay manusahay ang atong lakang. Padayon gihapon uban sa kusog nga baruganan. Ang kugihan maoy dalan sa kalampusan. Paglaom ug gugma maoy inspirasyon. Matagadlaw bagong kahigayonan. Magtinabangay ta sa tanang buluhaton. Ang matinud anong buhat adunay bunga. Kalipay mo abot sa matag pamilya. Bili ka dali paningkamutan. Kaugmaon magpasanagan. Mataglakang puno paglaumon. Kalapusan mo abot takdang panahon. Trabaho alam og mapadayon. Paglaom kusog magpabilon. Pangabot lay matinod anong dalan. Kalipay mo abot tinuod kadaugan. Matagbuntag bagong kusog sa dughan. Paningkamot pirmi maoy atong baruganan. Walay dali nga dalan padulong sa damgo. Apan ang kugihan pirming mudangat sa tumong. Kamot sa kamot magkinabangay ta. Paglaom ug gugma atong ipakita. Matag oras nga gigahin adunay bili. Kay ang kaugmaong gitukod sa karon nga liho. Ayaw paghunong padayon sa lakang. Kasing-kasing ligon damgo atong tanaw. Ang trabaho karon alang sa masanag nga ugma. Kalampusan mo abot pinaagi sa paningkamot ug paglaom nga diwa. Ang kugihan makadawat og dakong gantion. Kalipay mo dagayday sa matag paningkamoton. Ang paningkamot dili gayud kawang. Kay ang bunga mo abot sa takdang kahimtang.
barugan, magpabiling likon nga barugan, magkinabangay ta sa tanang higayon, padulong sa malinawan nga kaugmaon. Ang pamilya maoy atong inspirasyon, maoy kusog sa matag paning kamot karon, matagpahiyo madulay kahulugan, naghatag kusog sa atong kaugmaon. Trabaho karon alang sa ugma, paglaom magdanag sa matag pamilya, magtinabang ay tauban sa gugma, kalampusan natong mabot na magkauban. Padayon bisan hinay lakang damgo nagdanagdalan, padulong kusog pagtuo kasing-kasing likon barugan, paningkamot kahayag tinguha kalibutan nagulat panahon, gugma inspirasyon pamilya kalampusan, moabot kalipayon. Trabaho karon ugma tinuod paninguhat kusgan, buhat adlaw bag-o paglaom sukaran, kahimtang kaumpangan doy kalipay kadasig kalampagan, kahapsay kusganon pagsalig, pagtampo paglampuan. Kalikupan na nawag sa katawhan, pagamumaalang sa kabuntagan, matagahoy kinahanglan ang pingon, aron kinabuhi magpabiling malinawon. Subalimpyo nagdagayday sa kabanikanan, kabukiran nagdanag sa katalinawan, matagtanom atong patuboon, kalinaw sa yuta atong mapadayon. Hanging nga limpyo atong ginhawa, kahayag sa adlaw sa kanunay, mag-uban ra pag-iusa lang sa kaugmaon, aron ng kalibutan magpabiling masanagon, matagbinhi agunay paglaom, motubo kini uban sa atong pagpahiyom, mataglasang atong bantayan. Oh, alang sa kalipay sa tanang kaliwatan, kalikupan atong higugmaon, masanag nga ugma atong panalipdan karon, kamot sa kamot magtinabangay, kalinaw ug kalipay atong maangkon kanunay. Yo, tanawa ang kahoy simbolo sa paglaom, matagdahon nagawit sa masanag nga kaugmaon, matagbinhi nga atong itanong karon, mamahimong kalipay sa sunod na henerasyon, kamot sa kamot maghiusa ta, limpyo nga palibot atong ampingan na, matagtano mo sa kasaad nga ang kaugmaon, magpabiling hayag atong suba kabukiran ug kadagatan, bahandi nga angay natong bantayan, kung atong higugmaon ang kalikupan mo padayon ang kinabuhi sa tanang kaliwatan, matagbula adunay katahom, naghatag og pahiyom sa matag panahon, matag sanga magdalag landong, naghatag kusog ug masanag na padulong, ang duta maoy atong panulundon,
Ampingan nato uban sa pagmahal karon. Pag-iusa maoy ligon nga dalan alang sa kalinaw sa tanang kaliwatan. Matag bata at tunay danggo masanag nga kalibutan, maoy ilang ipadayag kanimo atong buhaton ng maayong panig-ingnan alang sa umaabot nga kaliwatan. Kalikupan natong alagaran pagatiman ipadayon sa kasing-kasing ug dughan. Gugma sayuta atong ipakita kaugmaon na hayag atong madawat na paglaom mo tubog magpabiling buhi. Gugma sa kinaiyahan maghatag og mga mithi. Magkahiusa ta sa maayong buhay masanag nga ugma atong madawat. Kalikupan atong higugmaon masanag nga dapit atong palambon alang sa mga anak ug kaliwatan. Hayag nga kaugmaon atong pabantayan. Internet nagbukas sa bagong pultahan, naghatag paglaom sa matag kabatanunan. Kahibalo atong ipadayon, padulong sa masanag nga kaugmaon. Matag baryo angay makakonektar aron ang tanan na dunay kahigayunan nga mo uswag pagkaton pinaagi sa teknolohiya. Naghatag kusog sa matag pamilya, matag pangandoy adunay dalan kung maghiusa ang matag katawhan. Kahibalo maoy tinuod nga bahande, naghatag og kaugmaong dakog bilet. Teknolohiya gamiton sa kaayuhan, maoy giya sa bagong kahigayunan. Pag tinabangay atong ipadayon aron tanan makaabot sa kaugmaon. Internet sa pangandoy suga sa dalan, nagiusa sa tanan pinahagi sa kahibalo sa tanan. Kamot sa kamot magtinabangay kalampusan atong maangkon nga magkuyog kanunay. Yo, konektado ang danggo, konektado ang hunahuna. Kahibalo ang kusog nga nagdala og paglaom nila. Matag pagklik usa ka bagong kahigayunan, nagbukas sa pultahan sa masanag nga kaugmaon sa tanan. Teknolohiya kung gamiton sa hustong pamaagi, mahatag og inspirasyon ug dako nga bili. Pagtuon, paglalang ug pagtinabangay, maoy kusog nga atong ipadayon kanunay. Bisa na sa pa ang atong gigikanan, ang pangandoy adunay usa ka padulngan. Magkahiusa ta pinaagi sa kahibalo ug gugma kay ang tinuod nga kalampusan maangkon sa pamilya. Matag estudyante adunay higayon kung adunay kahibalo ug koneksyon. Matagdang gumahimong tinuod basta ang paning kamot ug paglaom dili matukmo. Patuon pinaagi sa bagong pamaagi, naghatag kusog nga dako kaayong pili. Paglaom magpabiling ayag sa kaugmaong malinawon ug puno sa kahayag. Magiusa ta sa digital nga kalibutan alang sa paglambo sa matag katawan. Pagrespeto ug pagtinabangay maoy yaaway sa tinuod nga kalampusan kanunay. Internet sa pangandoy atong gamiton alang sa kaayuhan sa matag henerasyon. Kahibalo ug gugma atong ipakailap, masanag nga kaugmaon ang maangkon ug madawat. Kahibalo teknolohiya maguban kanunay, paglaom
kinabuhing hamugaway. Pagkuyog ta sa maayong katuyuan, padulong sa masanag nga kaugmaon sa tanan. Internet sa pangandoy, suga sa dalan, nagiusa sa tanan, pinagi sa kahibalo sa katawhan. Teknolohiya alang sa tanang kabanay, masanag nga kaugmaon natong maangkon kanunay. Kanunay, kanunay, maangkon kanunay. Kabatan-o nandamgo padayon sa dalan, kahibalo nagdanag sa kaugmaong suliran. Mataglakang puno sa paglaong ngaligon, kalampusan mo abot sa gitakdang panahon. Libro ug tinguha kanunay magkauban, panaghiuban magpabiling lig-on ug tuman. Pagtuon maghatag kinabuhi nga sanag, kahayag mo danag sa kinabuhing hayag. Ang kugihan mako'y tinuod nga bahande, pagka matinudanon magpabiling dakog bili. Matagpaning kamot adunay bunga, kalipay mo abot sa matag pamilya. Ayaw kahadlok sa bagong pagsulayon, kusog sa pagtuo magpabiling aligon. Kasing-kasing puno sa kadasig, ug damgo nga walay kalamig. Kabatan-onan sa kaugmaon, padayon lang paglaom sa dughan, magpabiling kusang edukasyon atong lig-on nga dalan, kalampusan natong makabot tanan. Yo, kabatan-onan bangon, oras na sa lihok, kahibalo og disiplina maoy bundok. Matagpahina sa libro usa ka hagdanan, padulong sa damgo nga maangkon tanan. Ayaw undang bisan, hinayang lakang, matagadlaw adunay bagong kahigayonan. Kugihan matinudanon ug mapainob sanon, maoy pundasyon sa ligbon nga kaugmaon. Dilisog doon ang damgo sa kalisod, kayang paglaong kanunay maghatag og kusog. Kabatan-onan, ipadayon ang paningkamot, ugma mo sidlak inyong kalayo. Pagmata sayo, magdala pag sayo, tuon padayon kusog paningkamoton. Bunga kahago kalampusanon, sa kabuntagon bagong kusog mo tungha kabuntagon. Nagdanag sa huna-huna ang pagtuon, matagtinguha adunay kahayag, nagaghat sa damgo nga malinawon og hayag. Ang magtutudlog iya sa kahibalo, ang estudyante nagpadayon nga pundalo. Pagkat-on maoy dakong bahan, di mahatago kaugmaong puno sa bili. Magtinabangay sa matag higayon, magkahiusa alang sa kaugmaon. Pagrespeto o gugma among ipadayag, kalinaw o kalipay sa katawan pahayag. Kabatan-onan ayaw gyud paghunong, padayon hangtod damgo mahimong tinuod. Pagtuon og disiplina maghatag kusog,
masanag, magpabiling pagsugod. Pagtuog kahibalo, mag-uban kanunay, paglaom sa doghan, magdanag kanunay. Kugihan nga buhat o gusto nga disiplina, nagdala kalikon. Padayon nga lakang sa dambong ating luod, kaligon. Kabatanon sa kaugmaon, padayon lang karon, paglaom sa dughan, ligon ang panahon. Edukasyon o paningkamot atong awiton, masanag nga kaugmaon atong maangkon.